Nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Ato bang ang mga kalisod? Isa ko bang mga unos ug balot? Apan ng limbaso wa mahuti kuso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo. Ang pagsayaw ikabalos ko. Ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko. Ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kun dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Tanang bisan kalibutan sa atong pagsugod ato ning ablihan diha sa pag dangob ngadto sa atong buhi nga Dios o dili nato kalimtan ang pagpasalamat, dili nato kalimtan ang pagdaig sa iyang pagkamaayo dihi naghatag siya kanato kadaugan o padayon ang Dios naguban og nagsupply sa matag usa. Ang tanan nga naa kanato gikan kaniya ang kadaog ag kalampusan tungod nas pakiguban sa Ginoo sa iyang tabang. Ako kang gihangyo ug ako kang gidasig sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios aron atong mahatod ang pagpasalamat, pagpasidungog sa iyang pagkamaayo sa matag usa nato ka kinabuhi. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pagkamaayo. Nagpasalamat na usab kami amahan sa imuhang pag-uban kanang. Di naghatag ka kanamo kadaugan o kalampusan ug padayon mo kami giubanan og proteksyonan. Ang tanan nga niya kanamo o Dios gikan kanimo. Busa amo akang gipasalamatan bisan pa sa adlaw nga diin amo gayod nga nasinatian ang imuhang pagkamaayo, ang imong pagpanalangin, ang imong pag-uban. Niya na usab kami o Dios amahan nagkahiusa sa pagduol kanimo aron sa pagpamati sa imong mga pulong. Mga mensahe nga angay namong mahinumduman, mga pagtulunan nga among angay masayran o Dios samtang nagpuyo pamis kalibutan. Padayon ka na bless ka namo o Dios pinaagi sa pag hatod sa mga pulog mga mensahe nga mo'y muhatod ka namo sa kinabuhing way katapusan. Amo kang pasalamatan Ginoo nga magpanalangin na usab ka sa matag usa nga makabati magkadungog karon sa imong mga pulong. Di nang kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad mo'y among mabatunan ug ang kalinaw ug ang kalipay kagikan sa imong presensya mo'y among masinatian. I declare blessing right now sa matag usa sa pangalan ni Jesus ug amo kining gituohan nga mo'y among masinati ag paangkon sa pagduol namo kanimo. Sa pangalan ni Jesus magauban ka amahan in Jesus name. Amen. Okay, amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw.
kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso, wa mahuti kusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok, kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Iatubang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso, wa mahuti. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan no, ka nakasulod na sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Uban sa atong mga pinalanggang suking tigpaminaw nga naa karon nagsunod sa ato ang FM Station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Ug salamat ta sa atong buhi nga Dios sa mga pulong nga nadunggan nabati nato sa kahanginan sa pinaagi sa FM Station 101.3, pinaagi sa live nga nanukad sa gihulngan kaganina with Pastor Kim Ryan Makasaol nga nanukad sa Barangay Tihil, sakop sa Gihulngan City, Negros Oriental. Ug maoy hinungdan nga nakasugot tag alas 8 kapin. Ug akong ipasalamatan ang Dios sa walay hunong sa pagsabwag o pagwali paghatod sa mga pulong sa Ginoo. Kay kining ato ang panag-uban mga kaigsonan, ilabi na sa tanang mga FM station. Live mga kaigsonan sa nagalaing lugar, ilabi na sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay City. Ug live pod si Pastor Kim dito sa FM Radio sa 95.3, ug live pod si Pastor Kim Ryan Makasaol diri sa atong FM station 101.1. Kaganina mga kaigsonan wa ko kasod sa ato ang live, ug alas 2 hangtod sa alas 3 doon ako ikiklasihan mahitungod sa pagkat-on sa pag-share sa pulong sa atong buhi nga Dios. Padayon ta sa pagig-uban sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Wato sa tas sa paghatag og panahon mga kaigsuonan sa mga mensahe gikan sa ato mga kaigsuonan. Ilabi na ni Mimi Dalio. Good evening Pastor, watching from Davao City. Request kog song Lahutay. Salamat sa pagkanta Pastor. God bless you. Alang sa ako ang mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3 nga nakasuot na sa ato ang FM stations sa inyong mga dial sa mga radio. Pwede ra gyud mong mobisita sa ato ang FB account. Pwede ra gyud ninyong ablihan ang inyong FB o i-search ang ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang inyong madunggan mauna na inyong makita. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Jocelyn Alboris. Maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya. Pastor dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Watching diri sa Trinidad Gihulngan. Salamat kaayo ni Sister Jocelyn. Si Mel Sabroso minaw mi diri sa sitio Noyuca, Guadalupe. Maayong pagpaminaw ninyo diha ang Dios magpanalangin. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Joan Lynn Sambilan. Mayong pakiguban kay Joan. Si Ros Bercasio, Pastor, good evening. Mayong gabi isad. Si Junior B. Gabutan, ganahan kay ko maminaw. Maminaw akong asawa ug akong anak, Pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-uban sa atong programa. Ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kaninyo pagayon.
Dunay buluhaton nga giandam gipiyal sa Ginoo sa inyohan pag-alagad kani. Si Jocelyn Alboris request awit makalangit ikaw ang kusog. Si Raquel Rivera, Rachel Rivera. Good evening Pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Mayong gabi, matot pa ni Juan Lynn Zambilad. Nakapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo diri sa Cordoba, Cebu. Kumusta mo des Cordoba? Medyo init jud ayaw gyud mo og kanang kalimot sa pag-inom og tubig. Mas maayo magsigig inom, bahala og tinagidyutay basta matagkaron og unya mag-inom gyud og tubig. Kay grabe na gyung inita. Si GRG Lumna, good evening Pastor, always kong nagpaminaw Pastor sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios watching from Zamboanga del Norte. Request kog song Pastor matinod anon ka. Salamat Pastor, ang Ginoo magpanalangin kanimo uban sa tibok nimong pamilya. Akong ipasulod ang unang request diri nga ikaw ang kusog. Diri lang sa itong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayo nga pagpaminaw ni Inang Ubaris. Request kay ako naning napatukar karon kanang imong request sa si Jimel Rias Irias. Mayong gabi si Naomi Piano Caranel, si Kaisi Dam. Mayong gabi Pastor. Si Daisy Marchon Abilio Pastor. Mayong bunta, mayong gabi ninyo diha. Si Maribel Ilugon, good evening, maayong pagpaminaw. Mayong pagpaminaw ni Janelle Ihago Ramos, good evening Pastor. Request ko kanta Pastor Labaw sa Tanang Butang. Mayong pakig-uban ni Husa Bye. Ug mayong pakig-uban ni Mikael Sinarelios Villar. Good evening Pastor, watching from Malabog, Magibato District, Davao City. Mayong pakig-uban bisan pa ni Nars Boyan. Mayong gabi Sister Nars. Good evening Pastor Gideon, nindot lagi tong awit sa pag-open karon nga buhay na Kristohanon o ay masayang tunay. Unsay title ato kantaha Pastor Gideon, palihog kog balik atong kantaha. Okay, ako asang i-search no kay naato diri sa FM station nako gikuha kay duha man ni ka boxer sa ato ang mga awit makalangit, ang atong PC ug ang atong laptop. Ang atong laptop nakakonek sa mo ni gigamit gyud 24/7 nga magtukar sa mga awit makalangit ug mga maghatod og mga mensahe sa atong buhi nga Dios ngadto nas ato mga pinalanggang listener nga nakasit ang ilang radio sa ato ang FM station Shine FM 101.3 diri sa Malabuyog. Ang ako aning suwayag pangita kung unsay gyud toy title ato ha. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan, muluhod ako sa
Ubos ang suwayano, pagpasod kung mauban ang buhay ng Kristiyano. Kog nindot nga kuan ka nang nindot nga record basig na ako'y makitaan ha. Skipping me alive, I can spirit alive. Masayang tunay ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Okay, maorag yun day. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Daniel P. Uga o mayong pagpaminaw ni Anib Serenio. Mayong gabi, Pastor Gideon, naputol among pagtanaw o pamati kay ni Branout. Watching from si Gaboy, Davao Oriental. Thanks word ni God. Pastor, God bless you and your all viewers. Mayong pagpaminaw ni Girly Salvia Bigalan. Mayong gabi, sa tanan, labi na nimo, Pastor. Pwede request o kanta makalangit, Pastor, gugmang maunongon ug lahutay lang. Salamat, Pastor, and God bless. Watching from Saudi Arabia. Mayong pagpaminaw, mayong pagpamati ni Ibrahim Libantaw Hantol. Mayong gabi, Pastor, salamat sa Ginoo nga naka-live na pud ka. Makapaminaw na pud mi sa mga matamis nga mga pulong sa Dios. Makapaminaw na pud mi nga mga outgoing guard uban sa ako mga kauban diri sa Manolo Fortage, Mambatangan sa Lahag, Sistoso, si Dilpin, Kimat, Ginlamon, og sa akong asawa og anak nga tuwa sa Malaybalay City, Bukidnon. Mayong gabi sa tanang mga security guard, ang Dios magauban magaproteksyon kaninyo mga sir. Mayong pagiguban kani Kaparida Joy. Good evening, Pastor. I'm watching from Kuwait. Request kog song Goodness of God. Si Arlene Namuko. Mayong gabi, Pastor, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. Request lang kog song Makalangit, Pastor Kasulatan. Watching here in Seattle, Negros Oriental. God bless, Pastor. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Mayong pakiguban ni Minda Ando Boliser. Request mig awit Milagroso, Pastor. Maayong gabi kaninyong tanan. Si Doris Hilinio, maayong gabi, Pastor. Request kanta Wala Kang Katulad. Watching from Lapas, Dumagiti. Salamat, Pastor. Mayong pagpaminaw, mayong mga pakiguban sa tanan na tumakigsunan nga nakatune in na sa inyuhang sa atong programa. Awit Makalangit, matinod anon ka. Diri lamang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon magtinutlanon. Sa panahon na kami nasangkit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghanyo ko, sumala sa
saan mo kanako gikuptan ko. Wala ka na usap, sukad pa kaniya ko. Ang panlaw ko, ikaw lang na Jesus. Mayong pagpaminaw, mayong gabi ni Freddy Aquino, mayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo, live na ka. Pastor, nagdamgo akong asawa samtang nagsakay daw ming duha sa motor. Ako daw siyang gibiyaan. Nagbaklay kay apurado man daw ko. Og nakita sa akong asawa nga ang among kalsada nga gisubay grabe daw ka subida. Og wala daw wala daw ka subida among motor. Og human daw natumba ni og akong asawa minglupad og una sa kalasangan. Og sunod iha daw kung nakit-an nga minglupad pod og iha kong gisinggitan nga magampo. Salamat kaayo sa pagtubag. Okay, salamat kaayo sa imuhang paghatod og mga mensahe mahitungod sa damgo sa imong asawa. Nga matud pa nga nagsakay mo og motor unya grabe gyud ka subida. Duna siguro'y mga ang motor naghisgot nag ministry o naghisgot nag simbahan. Ang motor o sakyanan naghisgot na sa buluhaton nga gitiyal sa Dios sa inyong kinabuhi. O dunay panahon nga dili kaapas ang imuhang asawa. Daghan nga mga kabugaton, kaluyahon o daghan nga mga gikinahanglan pagyud niya nga kanang i-adjust ilabi na sa ihang pagkasawa o sa iyahang pagka kanang kaabag sa imuhang buluhaton. Og ang gikinahanglan sa inyong pag-uban sa buluhaton diha sa gipiyal sa Ginoo sa inyong kinabuhi mao ang tinud-anay nga pag-ampo. Og ang ako ang ika-advise sa inyong pag dumala ni ining maong ministry, kinahanglan ikaw og ang imong asawa kinahanglan sa Tagalog pa hawak kamay kamong magpre. Kinahanglan kana bitawng magkinuptanay mo diha sa mga pag-ampo o magpangumustahay mo sa usag-usa kung asa mo dapit nga kanang nabugatan aron inyohang ma-adjust ang usag-usa aron mas mapagaan og kining mao nga klase nga damgo usa ni kapasidaan nga gikinahanglan gyud ninyo hugtan ang pag-ampo, hugtan ninyo ang pag-uban diha sa mga pag-ampo og mas maayo mag-inambitay mo sa may mga gikinahanglan nga angay ninyong buhaton, angay ninyong i-adjust diha sa inyong pagdumala sa buluhaton. Kinahanglan open mo sa usag-usa. Unya dadon ninyo na sa mga pag-ampo ug maunay gikinahanglan ug maunay mensahe nga gikinahanglan diha sa imuhang kanang damgo nga gi-share diri sa atong programa Damgo sa Imuhang Asawa. Akong awiton mga kaigsunan ang gi-request diri nga awit makalangit kay ngatong oras alas 8:51 humani ining awit mga igsuon adto na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Akong kantahon ang lahutay gugmang manungon og ang kasulatan. Human ani mo ato nata sa pulong sa Ginoo nga atong hisgutan.
may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Nang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya kaniya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod-anon lang samtang may oras pa, kaya andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin mangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya, ug dili kakapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Sukat pa kani ato giubanan mo
sa kaalaman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong gumay, nagadasi, nagaligoy sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gumamo kanunay giyong maunong. Hingtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga alat ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gumamo kanunay giyong maunong. Hingtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga alat ko. O Jesus, dawata ang mga alat ko. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan. Daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini kunuton-an, matud nila kini makabuan. Akong kining gitun-an, tibuok kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban. Sayop di ay sila sa ilang gituhan, kay akong nasaksihan, ang nagbasag kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamong nakatawhan, Biblia atong tun-an, naron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus maoy sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. Sa awhagon ko kamong nakatawhan, Biblia tungtunan, naron mahibalo kita sa kaluwasan.
kalawasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia tungtunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Kadako sa gugma mo, walay katapusan. Ang pagkagamhanan mo, ikaw lang yun, O Diyos, ang ayang simbahan ko. Walay katapusan. Kinahanglan tun-an gyud ang balaang kasulatan, kay diha sa pagtuon nato sa balaang kasulatan, diha nato masayran ang kasiguruhan. Ako kamong gidasig sa pag-abli sa inyong balaang kasulatan, manaaman sa cellphone nga Biblia o manaaman sa dipapil nga Biblia. Ang importante nakasabot ka. Makasabot ka sa gipasabot sa Dios, imo makuha ug atong makuha masabtan ang mga pulong sa Ginoo. Ako kamong gidasig sa pag-abli gyud sa inyong Biblia diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 17 hangtod sa 21. Kini ang ato rong hisgutan ug mao ni ang katapusan nga mensahe sa kapitulo 12. Ug human ini ang ato ang pakig-uban na usab adto na usab ta sa Roma kapitulo 13 sunod nato nga panag-uban. So ato rong hisgutan ang mga gikinahanglan natong makatunan o gikinahanglan nato nga buhaton sa pag-alagad sa Dios. Dili nato kalimtan ang kinatibuk ang kapitulo 12 sa Roma naghisgot na sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Ikaw ug ako ang gitudloan ni ana, ikaw ang ug ako ang gipahinumduman o gigiyahan kun unsaon aron kita makasiguro gyud nga nag-alagad kita sa Dios. Kay dili tanan nagtuo na kaalagad. Dunay mga tao nga nagtuo, gigamit lang nila ang pulong pagtuo. Gigamit lang nila aron pagtabon sa ilahang kaugalingon o kaha paglikay sa mga tawag sa Dios o sa mga plano sa Dios. Kay daghang kayo mga tao nga nagtuo, dili plano sa Dios ang nahitabo or natuman. Kundili milayo hinuon sila sa planos Ginoo. Adunay mga gipadayag diha sa Biblia, gipasiuna na daan nga daghang mga tao nga nagtuo pero ang ilahang gisunod dili ang Dios, kundi ang ilang kaugalingon. Gani sulod sa ilahang mga tigumanan dili na ang pagtulon-an sa Dios, maoy giwali o gitudlo sa katawhan. O kini mahitabo tungod kay gisulat na ng daan sa balang kasulatan, dili tungod aron mahitabo kundi kay mauni mahitabo. Kay ang tanan nga mahitabo karon ugma ug sumalabot nakit-an na ng tanan sa Dios. Nasayod na ang Dios sa tanan nga mahitabo. Mao hinungdan nga kinahanglan nga ang tao walihan sangyawan. Pero dili tanan gisangyawan ug walihan mudawat sa mga pulong nga gikan sa kahitasan. Tungod kay dunay mga pulong pagtulon-an nga ilang gituuhan nga mahimong makapalayo hinuon sa tinuod nga kaluwasan. So atong hisgutan mga kaigsuonan ang mga dugang nga gikinahanglan natong makatunan og buhaton sa atong pag-alagad sa Dios. Bersikulo 17 hangtod sa 21 nag-ingon, kun buhatan kag dautan ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw kamo panimalos, kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan kon gigutom ang imong kaaway, pakana siya. Kung giuhaw paimna, kaysa paghimo mo niini, maulaw siya sa ihang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan,
hinuon dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Dunay duha ka klase nga tao nga dautan. Dunay dautan nga moangkon gyud nga siya makasala. Dunay tao nga kana bitawng mahimo nimo nga moingon ta nga kontrabida sa imong pag-alagad sa Dios. Dunay tao nga moangkon gyud nga sayop siya. Pero doon na po'y tao mga kaigsuonan nga dili siya mo angkon nga sayop. Kasagaran sa dautan mga kaigsuonan kung imuhang tan-aw ang Biblia, dili mo angkong dautan. Kasagaran ang dautan mo angkon nga sila'y sakto og sila ang maayo. Tungod niini, ang ilang huna-una og pinulungan, ikaw mo'y baliktaron. Ikaw mo'y mahimong dautan. So unsa may imong buhaton ug unsa may angay nimo nga himuon agi response ni ining bersikulo 17. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Unsa may kasagaran nga giila sa uban nga maayo kung buhatan kag dautan. Now hinumdumi, kasagaran sa dautan dili gyud na moangkong dautan. Kasagaran sila mo'y mupatuo nga insakto ug ikaw maoy mahimong dili insakto. Kung imong tan-awon mga kaigsunan ang dautan dili gyud na mopaila nga dautan. Tungod kay limbungan siya. Tungod kay mangingilad ang dautan. Ang itom pwedeng papution o ang puti himuong pa itumon. Maunay lihok yod sa dautan. Kung buhatan kag dautan, kung ikaw kunoy buhatag dautan, ang gitudlo o gidasig sa Dios diha sa balaang kasulatan, ayaw baslig dautan. Kung unsa may buhat kasagaran sa dautan, ang atong Ginoong Hesus nagsulti ng daan nga ang dautan dili gyud na kasagaran mo pa ilang dautan. Ingon gani si Solomon nga pagbantay mo sa mga taong mungisi, kanang mungisi daw na may duha pod ka klase nga ngisi, kanang kuhaon ang imuhang kanami pagbati. Nakahinumdum ko mga kaigsuonan nga makaingon sad ko ato nga siguro nahitabo to kay kanang napoy mga panahon tong nangamo pa ko sa una, dili sad musugot nga manimba ko sa Ginoo sa adlong Domingo. Unya Kristohanon man ta sila, lamang naagi mga panahon nga busy sila. Unya ang muni Kristohanon nga ang negosyo kanang ilimnon nga makahubog. Diha sa dapit sa Dayas sa Cebu City, diha may mag-agian. Unya ang ako ang trabaho ato tig deliver truck boy. Pero dili gyud to maingon tong truck boy kay ang amo ang gigamit nga sakyanan multicab man. Unya open kayo ang likod, unya biyahe mi kag Mabulo paingon og Dayas, dayong paingon sa Manalili kay diha mi magkuhaanan og kanang ilimnon nga makahubog. Diha pa lang sa kanang gikas Karita paingon sa Dayas, dako man na kaing kalsada diha. Paingon sa ulan-ulan man to. Pag hunong gyud, pag puwag gyud sa stoplight, kanang signal light, pag puwag gyud sa signal light, ni hunong ang akong gisakyan. Dunay mga tao nga naghukas, nangaligo sa ulan, unya enjoy kay silang tan-awon. Ang duha nagpaduol. Karon ningisi man na, unya plus kidhat.
Di ako sad nga inosente kayo, ay ningisi sad ko niya kidat-kithat pag gamay. Wago ko kaila, pero ang iyang itsura mura mig kaila. Naunsa man na nga hikap-hikap man na sa sakyanan. Pagdayon nga green sa signal light, giaswat man ang duha ka kahungbir. Ang nahitabo mga kaigsuonan, perti na kong siyagit o niya perti na kong hapak sa kuan kanang sakyanan para muhunong tong ang driver. Paghunong mga kaigsuonan niya og ang driver taas man tong driver. Ang nahitabo mao na nga kanang gikamay pa mi sa mga kawatan. Kay perti daing daghana, gitambagan mis mga tao nga giingnan mi, duhara mo kabuok, ayaw na lang mog adto. Kay basig tabangan mo, di nya mo kauli. Al padayon mi. Unya nakabayad pa gyud mi. Mao na nga ang dautan dili na siya muduol nimo nga muingon nga dautan ko da ako'y dautang tuyo nimo. Kasagaran sa dautan dili gyud na mo angkong dautan. Mo angko na kasagarang maayo, sila'y sakto. Unya maayo pagay ng kung sa negosyo pa, maayo kayo ng musil stock. Maayo kayo ng bubulubaliktad og mga istorya. Ikon ikaw og ako, wala gyud tay alimuhag sa Biblia, madala ka. Preharago na sa negosyo, kung oferan ka og mga butang nga wala ka wa gyud ka kasuway sa usa ka items, makaingong ka nga nindot, gawas lang sa nakasuway na amag yung mga nindot sad. So inana na siya mga igsoon, nga matod pa kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Unsa may kasagaran nga mabuhat sa dautan? Kasagaran mga kaigsuonan sa gibuhat or mabuhat sa dautan sa katapusang mga adlaw, kung imong tan-awon ang Biblia, sila mo'y mupatuong sakto. Unya, unsa man po'y imong ibalos kung imong matugkad sila nga dautan. Ang problema kung dili nimo sila matugkad, dili ka kaila nila. So ang pinaka-importante gyud mga kaigsuonan nga sa atong pagpangalagad, kinahanglan do na tay gitawag discerning spirit. Kanus aman mo abot o kanus aman nato mabatunan ang discerning spirit? Kanang nakay gasa sa pag-ila, nakay gasa sa pag makaingon tag kilates sa usa ka tawo. Moabot lamang na siya mga kaigsuonan kung maghari ang balang espiritu sa imong kinabuhi. Kay ang makahatag lamang sa gitawag discerning spirit mga kaigsuonan ang Dios. O moabot lamang na kung muhari ang Dios o ang balang espiritu sa imong kinabuhi. So unsay angay natong buhaton sa pag-alagad unsay angay natong buhaton niining katapusang mga adlaw samtang nangalagad ta sa Dios. Una sa tanan mga kaigsuonan, kanang gi-advise ni Apostol Pablo nga magpapuno ta kanunay sa mga pulong sa Dios. Ingon si Apostol Pablo, kung dili gyud nako malimtan mga kaigsuonan, kanang naa sa Filipos 4:8 man siguro. Ako gyud nang check upon pod kay para makasiguro gyud ko diri mga kaigsuonan nga maunay mensahe sa Dios. Filipos 4:8 nag-ingon nga sa katapusan mga igsuon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon, sa mga butang matuod ligdong matarong putik matahom ug halangdon. Mauni angay natong parion sa atong ginabuhi. Una sa tanan mga pulong sa Dios. Kay ang mga pulong sa Dios mga kaigsuonan nga atong tipigan, maunay musagang, maunay mahimong hinigiban. Aron dili ka masaag, dili ka malimbungan, ug makabantay ka sa bisan unsang lipat-lipat sa buhat sa kaaway. Si Pedro miingon nga pagmabinantayon, pagmaigmaton. Og aron makabantay ta, aron naatay hiya sa pagkamaigmaton, magpapuno ta sa kanunay sa mga mensahe sa Dios. Kay maura man gyunay pamaagi aron makabantay ta sa mga paglingla sa mga dautan. Kay ang giingon dinhi, kung buhatan kag dautan,
ayaw baslig dautan. Wala magpasabot nga di gyud ka makasinati og buhat sa dautan. Lamang dunay mga porsyento nga gipakita dinhi nga kun buhatan pananglitan kag dautan. Pananglitan kung buhatan kag dautan. Parang inana ayaw baslig dautan. Now unsa may kasagaran, akong balik-balikon, unsa may kasagarang buhat karon sa dautan? Sila mo'y sakto, ikaw mo'y sayop. Kung wala ka magbasag Biblia, mga kaigsuonan, malimbungan ka. Kasagaran na ba sa lihok sa dautan, gamiton pa ang balaang kasulatan? Kabantay ba ta sa panahon ni Hesukristo? Sa diha nga gitintal si Jesus, wala gyud magpaila si Satanas. Nga siya si Satanas. Gani, ang iyahang gi-advise o ang iyahang gisulti nga to kang Hesus, kanang naa sa Biblia. O kung imong tan-awon mga kaigsuonan, nakabalo si Satanas nga gamhanan si Jesus. Apan si Jesus mga kaigsuonan kung imong tanawon, puno siya sa pulong sa Amahan. Kay nganuman, una sa tanan, siya ang pulong. Sa Juan 1:1, si Jesus ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Ug siya nahimong tao, ug mipuyo uban kanato. Mauna nga kung ikaw puno sa pulong sa Dios, dili ka malimbungan. Makaila ka kung unsay trabaho ni Satanas. Makadiscern ka. Unya, ang gipakita ni Apostol Pablo, ayaw baslig dautan. Ayaw pud siya kana bitawng limbungi. Kung gilimbungan ka, ayaw sa panglimbong. Ayaw buhata ang dautan nga imong nakit-an, imo sang buhaton. Kung nakakita ka, nakadiscern ka sa buhat sa dautan, ayaw ni sunda. Ayaw baslig dautan. Kay kasagaran mga kaigsuonan, ang lihok sa dautan, limbungan ka, ilaron ka. Apan ang nakanindot mga kaigsuonan, dili ka mailad, kay puno ka sa pulong sa Ginoo. Maubitaw na nga, ang pulong sa Dios, mo'y muiwag, ang pulong sa Dios, maoy kahayag, dili gyud ka malimbungan, kung puno ka sa pulong sa Dios. Ang pangutana, kanus amang ka siguro nga puno ka sa bala, puno ka sa pulong sa Dios kung wa kay basa-basag Biblia? Unsaon nimo pagkasiguro nga puno ka sa pulong sa Dios, wa gani kay panahon sa Biblia? Kasagaran ra ba karon sa panahon kanang wa man kabantay kasagaran ang mga tao? Gikawat naman ni Satanas ang atong panahon. Sa unsang paagi? Pinaagi sa social media, sa cellphone. Ang kaaway mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, grabe sila kapaspas. Sa gadget pa lang, grabe kapaspas ang gadget. Unya, pertigyod, ibin gani sa tanawa ragod ang lihok karon sa kalibutan. Mas dali mag-viral ang mga kanabitang mga mensahe nga dili mo hatod nimo sa kasiguruhan. Kanabitang palabay ra sa panahon, mas daling mag-viral. Mga binuang, bisan unsa nga mga gihimo sa mga tao karon nga mga binuang, daling mag-viral. Pero kung pulong sa Ginoo, talagsa kaayo nga imuhang makit-an nga moabot ay 1 million ang viewers. Mao na nga sa atong panahon karon, ikaw ug ako, dili na ta inosente.
dapat dili na ta inosente nganong nakapanghitabo kining mga panahon na. Kay ngano man, gisugin la na ta sa Dios nga mahitabo ni siya. Now, ingon si Apostol Pablo nga, buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kung muingon ta nga, ang giila sa tanan nga maayo, ang gihisgutan diini, mga Kristohanon o mga tinun-an o katawan sa Dios. Kasagaran mga kaigsuonan nga maayo nga buhaton, kabalo mo unsa, likay ang dautan. Palayo. Si Jesus, ni palayo siya sa dautan. Iyang gipapahawa ang dautan. Ayaw paduol sa mga tao nga imong na-discern nga dautan. Unya, magbantay ka, kaysa ako nang gikaingon, dili ni sila magpailang dautan. 18, duna say dasig or hagit, kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao. Na unsa may buhaton aron mapaabot nimo ang pakigdait. Kabalo pa mo mga kaigsuonan, like ni Jacob. Si Jacob og si Esau, kung imong tan-awon, managsuon sila. Sa ilang panagsuon doon na sila'y bangi bisan pa sa ilang pagawas gikan sa ilang inahan. Tinuod na, doon na sila'y bangi. Naa sila'y kompetensyahanay sa sitwasyon sa ilang pagkamagsuon. Sa panahon nga kanabitang mo-release na ang ilang amahan sa panalangin, kung imong tan-awon, giagaw ni Jacob ang panalangin nga giandam alang unta sa iyang igsuon. Nganong nahitabo man sadto? Nga para na monta tos ihang igsuon nga maguwang. Kung imong tan-awon gyud pod ang sitwasyon ni Esau, wala siya musunod sa mensahe nga makahatag kanila og panalangin. Wala mo sunod si Esau sa ilahang sa ato pang sa ubang inistoryan customary sa ilahang mga angay nga tumanon maghisgot sa pagtulunan sa ilang panahon or balaod sa ilahang pagkatauhan sa Dios. Maubitaw na nga ikaw ug ako nga mga Kristohanon, kung dili nato buhaton ang gusto sa Dios, imbis kita untay panalanginan, ang ato hinuong mga kauban maoy bubuan sa panalangin gikan sa amahan. Pero kung ikaw ug ako naningkamot sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, imbis sila man untay panalanginan, ikaw ug ako maoy bubuan sa panalangin sa amahan. Maunay nahitabo ni Jacob ug ni Esau. Si Esau nangasawa og mga babae nga wala gyud makagusto ang Dios. Dili lang si Isaac ug ang ilang inahan ang wala kagusto kundi ang Dios mismo. Sa daling istorya, doon na sila'y bangi, unya nagdumot si Esau. Unsa may angay natong makatunan sa gibuhat ni Jacob. Aron kana bitaw naay pakigdait ang ilang pagpuyo. Naay kalinaw. Mao ni buhat nga kasagaran dapat nga makit-an. Nga angay natong makit-an o makit-an sa mga tao. Kabalo mo unsa? Nagpalayo si Jacob. Kabantay mo, diha sa inyong pamilya, diha sa inyong kanang inyong dapit, ibin sa inyong pamilya,
kung wala gani magkasinabdanay ang managsuon, mas maayo nga magkalagyo una. Maunay gikinahanglan nga imong buhaton. Kung naabitaw dili maayo nga naamagay panahon mga kaigsuonan nga sa ako nang nasinatian, ingon gyud ang ako ang inahan sa una, kay ang igsuon sa ako ang amahan o bana sa igsuon sa akong amahan, wala sila'y maayong relasyon. Kay dugol sila og managsilingan sila. Walay adlaw nga dili maglalis. Munag giingon nga mingaw ang palibot kung walay lalis. Sige yung lalis, sige lalis. Niabot sa punto nga nagkalagyo, diha na sila nagtagdanay. Now ang imong buhaton, hinumdumi ha, ang dautan, dili gyud na angay baslag dautan. Ayaw pud siya limbungi. Ayaw siya ilara. Ang imong buhaton, palay isya. Nganong kinahanglan man kang magpalayo? Una, aron makaampo ka sa Dios para sa mga tao nga nagbuhat og dili maayo nimo. Kay kun ang tao nga nagbuhat og dili maayo, kanunay nimong makit-an, way lami bisan gani ang imuhang pagpangalagad. Walay lami bisan gani ang imuhang pagsimba. Bisag mo iyong pagka nga ang kalinaw na ang kanimo o iniglantaw nimo si imuhang wala siya okay na ay kalinaw. Niglantaw nimo sa tuo, hanay kalinaw gyapon kay wala. Pag abot sa likod kay naaman. Maguba mawa ang imong kalinaw. Mao na nga usa sa mga pamaagi aron makaampo ka sa Dios. Mga igsuon, kinahanglan mo palayo ka. O makapadayon ka sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Kabantay ta sa panahon nga si Jesus nagsangyaw, ang mga taong dautan kanunay nagsunod-sunod ni Jesus aron pagbantay lang og sayop. Unya kung imo lantawon ang mga taong dautan sa panahon ni Jesus, sila mo'y nagpakasakto. Si Jesus mo'y nahimong sayop. Unsa may gibuhat ni Jesus? Gamhanan si Jesus, pero unsa may gibuhat niya nga angay natong sundon? Nipalayo siya. Nipalayo siya. Miikyas siya. Wala niya gamitan ang iyang abilidad, ang iyang gahom, ang iyang pagka-Diyos. Wala niya gamita. Ang iyang gigamit nga angay natong sundon, mupalayo ta aron makaampo ta og makapadayon sa pagbuhat sa bulaton diin tagipialan sa amahan. Versikulo 19, mga higala, ayaw kamo panimalos, kundili itugyan hinuon kini sa Dios, kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Mo nay akong giingon nga mupalayo aron makaampo ka. Kay dili gyud ka kaampo mga kaigsunan kung kanunay nimong madunggan og labaw na nga kanunay nimong makit-an. Tinuod na oy. Kabantay mo sa bisan sa inyong pamilya. Nagani misunderstanding nga parihong kayo ang usa. Ang usag-usa maayo nga budistansya ang usa. Kay inig ka distansya ana, makapamuhat ang Ginoo kay mo relax man ang hunahunag kasing-kasing. Kabantay mo nga sa panahon nga mo relax ang hunahunag kasing-kasing, kanang
makapanglihok ang balang espiritu. Uni unsa may trabaho sa balang espiritu? Di ba pahinumduman ta? Tudluan ta. Mauna na nga time nga ang usag-usa makapamalandong. Kasagaran na ba sa taong dautan mga kaigsuonan, kana bitang gusto nga karon dayon mahuman. Unya unsaon man nimo pagpanugyan kung imo na silang balusan sa ilang gihimo nga kung moingon silang gusto dayong mahuman, unya maupoy imong ibalos nga gustong mahuman, adi maugmaan. Di lisad ka kaampo. Di naman gani maugmaan, samot na nga di ka kaampo. Mao na nga aron makapanugyan ka ngadto sa Dios ug itugyan nimo sila ngadto sa Dios, kinahanglan mo distansya ka. Doon ay usa ka sugilanon mga kaigsuonan nga kanang grabe to sila ka close nga managsuon. Unya bisan asa sila manglawig, maguma, mangahoy, manirador, bisan asa sila, magkuyog gid sila. Kay grabe sila ka close nga managsuon. Apan wala ka pangandami kay miabot ang panahon nahimo silang kontra sa usag-usa tungod sa babae. Kay pareho silang naibog sa usa ka babae. Ang nahitabo, wala sila'y tarong nga kanang pagtinagdanay. Naa sila'y bangi sa usag-usa. Na sila'y kasuko sa usag-usa. Doon na sila'y mga hunahunang dili mayo sa usag-usa. Sa diha nga nagkalagyo sila, dito nila na namatngunan nga nanginahanglan di ay sila sa usag-usa. Kay managsuon sila. Mauna nga, usa sa pamaagi diha sa pagpangalagad sa Dios. Sakto man na, kana bitawng naaka sa simbahan, unya, bisag saon ni mong buhat nga, kana bitawng, kabalo ba ka? Ako gyuning kuanon, isulti. Kana bitawng, ang tao nga dautan, bisag unsay imong buhaton, imo ba ng tabangan or magpaubos ba ka niya kanang magpakiluoy ba ka niya, kumo kay dautan gyud na siya, naana niya ang dautan, naghari na ang dautan, tanan nga imong buhaton para niya, tabangan ba nimo siya, imo ba siyang kanang uyunan, puro ra gyud na bati ang iyang makitaan. Kung imo na siyang tabangan, tabang-tabang ra ni kay naa ni tuyo. Kung imo pa siyang uyunan, di ni angay kumpiyansan, gawin uyon ra ni pero manimalos ni. Wa gyud kay kung imong tan-awon sa ato ang pang pinulungan, wa kay bawot. Pero kung magpalayo ka, di ba kung ang taong dautan naanay kasuko, naanay kasilag, unsa pa na diha sa imong kinabuhi, nga di gyud maayo ang iyang kanang iyang bation kung naa ka. Muna nga usa sigud sa pinakamaayo mga kaigsunan nga buhaton, distansya ka. Sama sa pananglitan diha sa simbahan, ang imong igsuon kanunay nimong giampo, unya kay naghari man kaniya ang dautan. Bisag unsay imong buhaton, himuon diha sa maong simbahan, kumo kay dunay naghari nga dautan, dili gyud na niya makit-an ang imong nahimo. Ang iyang makit-an puro ra gyud na bati. Unsa may maayong bunimong buhaton, magpabilin ka, magpalayo gyud ka. Aron makaampo ka sa Dios para niya. Aron makapanugyan ka sa Dios.
Versikulo 20, hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway pakan asya. Kung giuhaw paimna kay sa paghimo mo niini maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan, hinuon dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Doon ako'y nakitaan nga istorya nga gihimo ang kanabitang salida. Ang iyang amigo na ay kaligut-gut gyud niya. O niya, siya gusto gyud siyang mutabang. O niya, kung mutabang siya nga mabalaan sa iyang amigo nga gika niya, ang iyang amigo dili gyud na maghuna-una nga maayo. Ang ihag yung mahuna-unaan, puro gyud dautan. Di ba na ay mga panahon, mga kaigsuonan nga ang tao buhatan nimog maayo, dautan ragyapon para niya ang imong buhat nga maayo. Bisan kapila pa nimo buhatag maayo. Pero kabalo ba mo? Kabalo ba ka? Kanang giingon ni Apostol Pablo nga pakan asya, paimna siya, kaysa paghimo mo ni ini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Kanus aman siya makaamgo. Kana kung layo na ka niya. Isa na kasagaran makaamgo kung malayo ka. Maubitaw na nga diha sa pagpangalagad nato sa Dios. Kung gibuhatan kag dautan, palay isya. Ang pangutana mo ingon po ng uban, unsaon man nimo pagdala ngadto sa Ginoo, unsaon man nimo pagtabang kung palayan nimo ang taong dautan. Imbis ikaw na nooy gipadala para sa dautan, ikaw na hinuoy ni palayo sa dautan. Diba? Kung paminaw na to, insakto sad. Pero kabalo ba mo mga kaigsuonan? Kasagaran, bisag unsay imong buhaton sa taong dautan, kumo kay naghari kaniya ang dautan, puro ragyo na dautan. Ang pinakamaayo nga gipakita sa Ginoo nga buhaton nato ngadtos mga taong dautan, kanang pagpalayo. Dili sa ingon nga di ka katabang. Kay ang pinaka number 1 nga ikatabang nato ngadtos mga taong giharian sa dautan, ang pagampo, ang pagpanugyan, ang pagpangayo sa Ginoo ug panalangin. Usa ka pangutana mga kaigsuonan, makahimo ba kag ampo sa taong dautan nga gibuhatan kag dautan, o niya imura kanunay makit-an? Ako moingon ko nga lisod kaayo nga tanduon, lisod kaayong limbungan ang kaugalingon nga gibuhatan kag dautan. Simpre kung buhatan kag dautan kanang unya makit-an nimo siya, unya sunod buhatan na sa kag dautan niya makit-an na po nimo siya. Unya mayon ka praise the Lord. Hallelujah. Salamat kay sa imuhang gibuhat nga dautan. Murag dili gyud ka murag mardil na sad na mao. Murag unya gamiton pa nimo bersikulo. Ako lipay gyud ko nga dautan ang imuhang gibuhat kay nag-ingon man gyud pud ang Biblia nga pagkalipay mo usbon ko pagkilipay. Unya niingon pag gyud nga pasalamat mo bisag unsay mo dangat. Unya kay apil man na nga dautan nga midangat. Salamat kay sa imong pagkadautan. Di gyud ka kain ana man. Ako moingon gyud kong di gyud ka kain ana.
Kaya nga naman, moingon po ng uban sa sumala sinistoryahan sa mga binisaya bitaw, nga inistoryahan sa kalibutan. Ay namini-mini naman nagwa ni bata Diba, maumnay kasagaran na istoryahan sa kalibutan. Nga ikaw na nooy dili maayo. O niya dili nakakatabang nila. So di gyud mao nga kanang imo silang pakit-on nga oy okay ra di ay. Murag kanang ngaya ra di ay kayo, malipay di ay ka kung buhatan kag dili maayo. So ang imong buhaton sama sa gibuhat sa Ginoo. Distansya ka. How about Pastor Gideon kung magtiayon? Kabalo ba mo mga kaigsunan usa sa mga advice kung ang magtiayon naa magtiayon mga kaigsunan murag maghilak ang adlaw kung walay lalis? Pero nganong maghilak man ang adlaw kung walay lalis but ipasabot sigig lalis? Kabalo ba mo mga kaigsunan kasagaran nga magtiayon nga magsiglalis kanang walay Dios, kanang walay Kristo. Ang problema kung kanang bitaw mo angkon nga naay Kristo naay Dios unya magsiglalis, kabalo ba mo mga kaigsuonan di gyud na mao, panglimbong na siya, panghilad na siya. Kaya ang tinuod nga dunay Kristo, ang tinuod nga dunay Ginoo, dunay pagpaubos, dunay pagpailob. Nganuman, muhari man ang gugma. Muna nga, kanang pamilya o magtiayon nga magsigiglalis, kung imong tan-aon, mga tao na ngaway Ginoo, mga tao na nga walay Kristo. Pero kung imong lantawon ang sa ilang sitwasyon bitaw kung magkalagyo sila, mingawon biya po na sila sa usag-usa. Lamang, maghari man ang garbo, maghari man ang tawhanon nga kinaiya. Mao na nga sa lain nga sitwasyon sa ato ang pagkakristohanon, moingon gyud kung dako kayog kalahian, dako kayog diferensya ang magtiayon nga di Kristohanon ug ang magtiayon nga Kristohanon. Kanang tinuod nga Kristohanon. Kay una sa tanan, maka-adjust ang usag-usa. Unya sa dihang maka-adjust ang usag-usa, sa hilo makaampo para niya. Ang bana makaampo para sa asawa, ang asawa makaampo para sa bana. Alang ni sa mga taong Kristohanon sa manimo. Sama nako, sama natong tanan nga nag-alagad sa Dios. Ang tibuok pamilya mga kaigsunan sa tinuod nga Kristohanon nagkahiusa, nagsinabtanay, nagtinabangay, nagdinasigay. Maunay makit-an nimo sa tinuod nga kinabuhing Kristohanon. How about Pastor Gideon kon ang asawa Kristohanon ug ang bana dili Kristohanon? Unsa may hitsura, unsa may dagway, unsa may kaimtang. Ang gipakita sa Biblia kung ang asawa Kristohanon ug ang bana dili Kristohanon, kinahanglan ang asawa mo'y mo adjust, mo'y mo sabot sa iyang bana nga dili Kristohanon. Ug dili siya angay mabala ka, importante mo padayon siya sa iyang pag-alagad sa Dios, kay katong iyang bana gidawat to sa Dios, ingon nga sila usa. Wala magpasabot nga apil po tong maluwas, pero moabot yun ang panahon tungod kay nagtuo ang asawa sa Dios. Dili kawangon ang sakripisyo sa asawa, di gyud na kawangon sa Dios, ang bana mahimo gyud ng Kristohanon. Tinuod na kay pamulong na nas Biblia nga kung mutuo ug musalig ka sa Dios, maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Unsa may
gipakita sa mensahe nga kung mutuog mosalig ka. Ang pulong pagtuo, hingpit kang nagsunod sa pamaagi ni Kristo. Unsa may pamaagi ni Kristo, ingon nga asawa, kinahanglan nga ikaw mo'y mo-adjust sa imong bana, kung ang imong bana, dili pa Kristohanon. Muna nga kung di pa ka Kristohanon na imong bana, ikaw nga asawa, ipakita gyud ang pagkabuutan nimong asawa. Aron ipakita nimo ang pagkabuutang asawa, ayaw ikumpara ang imong pagkakristohanon sa imong bana nga di kristohanon. Kay malayo na. Ipakita lamang ang pagkabuutan nga asawa. Mausab kung ang bana kristohanon o ang asawa dili kristohanon. Sa usa sa mga maayog yung buhaton natong mga Kristohanon nga nangalagad sa Dios ngadto sa mga taong nagbuhat og dautan, prayer, pagampo. Aron makaampo ka, likay. Mao gyunay i-practice. Kay sa ako nang gikaingon, lisod kaayo nga magampo ka nga sige ra pug kagkita sa mga taong nagdaot sa imuha. Bisuhay ko no. Kung makaampo ba ka nga makakita ra ka sa mga tao nga nagdaot sa imuha, di ka kaampo. Pero kung mo distansya ka, makaampo ka. Makapangayo ka sa Ginoo para sa mga taong nagdaot sa imuha. Muna ang niingon ang Biblia, samtang nangalagad ta sa Dios niining katapusang mga adlaw, itugyan ang tanan. Unsay pamaagi aron makapanugyan ka? Kana bitawng muduol kang ikaw gyud ug ang Ginoo. Aron mabuhat nimo na distansya gyud ka. Maunay usa sa pinaka maayo nga gipakita sa Biblia. Ayaw wad-ang pagkamainampuon. Ayaw gyud kalimot og oras nga imong gigahin para sa Dios. Kon naa magyud kas kabisi, ayaw gyud kalimot pagdaig, pagampo bisan sa ikaw nagbiyahe. Kanang ikaw ra usa nga nagbiyahe. Nagpiyong-piyong man ka, pero ang imong nauna o kasing-kasing tuwa sa Dios. Naamang ka sa sakyanan, naamang ka sa biyahe, naglakaw man ka, or naamang ka sa imong trabaho, makahimo ka sa pagsangpit sa Ginoo. Ug makit-an ka sa Ginoo kay naakay relasyon, naakay kumbaga, naakay signal, na kay koneksyon sa Dios. Pinaagi sa balang espiritu nga naa nimo. Mao na nga makaampo ka. Ingna imuhang tapad diha makaampo ka. Ang problema mao ni, ang oras, ang time nga makaampo unta ka, ang imong nauna na busy na sa cellphone, awa na. Nasod na pud ka ni Satanas. Usa sa bantayanan natong mga Kristohanon, kining paggamit sa gadget. Kining paggamit yun sa cellphone. Tinuod na. Problis kayo ka nga naa kay cellphone, gipialan ka sa Ginoong cellphone, imong gigamit aron makakaton ka sa pulong sa Ginoo. Kaganina mga kaigsuonan, ako silang gitudluan usaon paggamit sa Biblia. Nga naa sa cellphone, unsaon pagpangita ang mga pulong nga gikinahanglan nila sa ilahang pangita sa mga mensahe nga angay nilang ikunik sa mga mensahe nga amo ang gitun-an. Kay doon na may klase mga kaigsuonan kagani alauna hangtod alas 2, alas 3 minahuman. Unya pagka alas
unsa tong orasaha ako ang gi-on air si Pastor Kim Ryan Makasaol gikan sa Gihulngan. Unya on air siya dire sa Shine FM. Inani ang nakanindot mga kaigsuonan sa kana bitawng atong panahon karon. Inani ang nakanindot nga daghan nga mga FM station nga namugna. Muna nga dalaygon ang Dios nga sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko na himugso kining duha ka FM station diha sa 95 diha sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño nga nagdala sa dial sa radio set 95.3 ug diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyok, Cebu nga nagdala sa dial sa radio set nga kanang kuan 101.3. Okay. Muna nga akong ipasalamatan ang Dios unya daghan kaayong nakabati sa pulong sa Ginoo. Ug akong ipasalamatan ang Dios tungod kay nabati nako nga ang Dios kanunay nag-andam og mga panalangin ug ganti ni adtong mga naghago ug ni adtong mga nagpugas. Kay di magyud na kalimtan sa Dios. Di gyud malimot ang Dios. Saad gyud na sa Dios. Kung duna kay gibuhat, duna gyud kay maani. Duna gyud nay resulta. Pero kung way resulta, nagpakita na nga wa kay gibuhat. Pero kung duna kay gibuhat, duna gyud nay resulta. Bulahan kayo tong dunay mga gibuhat. Nganong duna sila'y gibuhat kay duna sila'y nadungog. Mao bitaw na niingon si Jesus sa Lucas Kapitulo 11 versikulo 28. Bulahan sila, bulahan hinuon sila nga namati og nagtuman. Pero kung ikaw igo rang namati, wala ka mobuhat. Igo kang nakakaton pero wala ka mobuhat. Igo kang nasayod pero wala ka mobuhat. Hinumdumi kanus amo abot og masinatian sa tao ang gisaad sa Dios nga bulahan ka kanang kadagaya nga walay sama sa panahon nga makit-an kas Ginoo nga sa imong pagtuo do na kay nahimo, do na kay nabuhat. Bless kayo ka nga do na kay nabuhat sa imong pagpangalagad sa Dios. Lamang bantay kanunay ang gadget, ang cellphone. Usa sa kining kanang makapalangan sa cellphone kanang naakay kinaiya nga tawhanon. Kay kon naatay kinaiya nga tawhanon, adto nato kanunay makit-an sa cellphone ang mga gusto ni ini. Bantayin ninyo niha. Ang gusto sa kaugalingon, kasagaran tuwa na gisaksak diha sa cellphone. Kung maghari gani ang atong kaugalingon, ang atong pagkatawhanon, ang atong naong tuara sa cellphone. Pero, kung maghari ang balang espiritu, ang atong una-una, atong kasing-kasing, puno sa pagkamaayo sa Ginoo. Gikan ni Prince Bindulo, Pastor, mangutana unta ko kanang imong FM radio dili na makaabot diri sinupaan. Dili gyud. Kay gamay ra kay inig watts. Kay kung magtukod og FM station nga ang tibok ni Negros makuha, pwede man. Pero minilyon ang bayad. Kay grabe ka mahal. Kana ganing kurinti anak pwede na ng pagkadakua og bayran na kung dako og watch. Si Joanna, mayong gabi Pastor, dire sa Cebu na ay moy FM station. Sa Cebu City wala pa, pero dire sa South Cebu na ana. Mauning Malabuyok 101.3. Mayong gabi i-request og
request ako anak og kumapit ka lang og ginikanan. Ako ni nga katahon kining ginikanan. Pero kining kumapit ka lang ang wa ko kay ka kuha unsay mensahe gyud aning kumapit ka lang, pero kung ingon tang kumapit dapat si Hesus ang Ginoo mo'y mugunit. Dili kita mo'y mugunit. Ang Ginoo gyoy mugunit. Pero lamang dunay mga mensahe siguro aning awit kumapit ka lang sama sa pagtuo sa usa ka babae nga makagunit lang ko sa sinsin ni Jesus, mamaayo gyud ko. Ana ba? Okay, ako na ang pangitaon ha. Kumapit ka lang. O niya ako ni nga tagaan pog pagtagad ang gi-request dire nga ginikanan. Mayong gabi, mayong pakigpaminaw matud pa dire ni Jinbert Love. Good evening Pastor at sa lahat sa anak ni Lord. Salamat sa imong pag-explain gikan ni Prince Bandolo. Okay. Kisapay na ay mga mensahe diri ako ang tagaag pagtagad ha para ako ang mapaabot diri sa ato ang programa. Sinida naro gusto gyud nako na minaw pero wala gyud signal. Okay, reply lang. Ingon si Jocelyn, lalo na ang mga bata ngayon wala na ipakialam. Basta may hawak nga cellphone. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Sa mga bata o sa mga batanon karon dili na importante nila ang kaon. Na wala na nila respetuhi ang pagkaon. Ang pangutana kinsa man nang sayop nga wala man ay sila'y kalibutan. Kasagaran mga kaigsunan ang kulang naara gyud natong mga ginikanan. Nakakita taan ang mga bata magsigig wifi. Ako ang mga anak mga kaigsunan gisabot na ako na sila nga naa sila'y oras sa cellphone. Yes. Kabalo ba mo akong kalipay mga kaigsunan nga ako makita na akong mga anak? Mukuha silag cellphone tungod kay naa sila'y tawagan. Unya o kaha magkuha silag cellphone mo ana dayon sila nga pa mo search na ako i-search pa kay nagsabot yun may nga mukuha mo og cellphone pananghid yun mo. Unya tagay kog rason ngano mo kuha kag cellphone kay og makaayo ako ang tikang tugutan nga mutan-aw og cellphone pero limit siya. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan ang duha na mo ka anak mukuha og cellphone kay magsige na silang pasahon kay magpractice man silang drums. Naaraman gyud nato mga ginikanan. Ako mo ingon gyud kong naara gyud nato kung giunsa nato pagdumala ang atong mga anak. Kung unsa imong makit-an sa imong mga anak mao na ang imong pagdumala. Si Raymond Arellano watching now Pastor Raymond Arellano, Linantuyan, Gihulngan, City Negros Oriental. Pastor, maayong buntag. Maayong buntag. Maayong gabi, Pastor. Salamat kayo sa imuhang pagtanaw, sa imuhang pakiguban, Pastor Raymond Arellano. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Ang Dios magadihog kanimo. Si Sister Maricel Henriksen, sakit sa dughan tan-awon mas mo viral pa ang mga kabuang kay sa pulong sa Ginoo. Tinuod gyud. Grabe. Naamang gyud na sa panahon karon. Tanawa ra gud ang init karon dili na siya normal. Ang mga panghitabo karon dili na gyud siya normal. Si Dimple Scarstin sad nga ang uban laban lang ang mga wali about sa Ginoo. O reels o kabuang pilit kaayo ang naong sa cellphone. Mao gyud. Si Romeo Pastor maayong gabi daigon ang Ginoo maon jud nay kasagaran karon nga mga dautan maayo kaayo mubuhat og pamaagi aron motuo ang ubang tao. Tinuod na. Muna nga usas mga advice yun sa Biblia, dili gyud undangon ang pagtuon. Dili gyud undangon ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang pangutana sad ato ba ning nabuhat? Ato ba ning nahimo?
Kumuingon tang pastor, nabuhat yun na ako. Ang pagtuon, ang pagbasa. Sunod na pong pangutana, ato ba ning gikinabuhi? Kay kung mauni atong gikinabuhi, kabalo ba mo? Mauna inyong makitaan sa dagway sa inyong pagpuyo sa kalibutan. Ugma og sa unahan nga kapanahonan. Si Brando Mancao, amin jud pastor, importante kayong pulong sa Dios. Atong kinabuhi, kinahanglan jud mobasa og Biblia aron dili mailad. Si Nars Buyan, mas maadyo pa tong mga igsuong magkalagyo kaysa magsuon nga magduol. Pero walay pagbati pulos pagdinaot pagdaot. Tinuod biya na. Si Anib Arelia Sirinio, Pastor Gideon murag nasayo jud ka sa among silingan. Wag yun ko kabaloan na. Ako mo angkon yun ko nga wag yun ko kalibutan anang imong silingan. Wag yun ko kabalo. Ingon din murag nasayod jud ka sa among silingan. Kanamo na magsuon, tangkas kaayo. Dili man jud mi parihas tanan Christian, naglayo ay jud mi. Hallelujah. Thanks kayo, Pastor. Thank you, Jesus, sa paggamit sa imuhang alagad, Pastor. Salamat sa Ginoo mo. Amo na importante aron magkaampo ka. Nya pangupusta hapon panagsa. Sinida Naro Tamba, sayang ang minsay sa pulong sa Ginoo kay sa putol-putol. Ay reply lang. Sister Maricel Henriksen, ingon si Sister, tinuod gyud pastor, kami ako bana wala milalis nga dagko kay naagyod magpaubos namo. Unya dili pod ko babaon importante kanindot ana. Importante gyud dili babaon. Si Nars Boya naauroy magtiayon saba kayo, maggiaway, mamuak, mga gamit, ngilad paminahon ang baba, bisag dugay na nangalagad, dugay simbahan. Gani Pastor Gideon, mudala na gani panimbahon, maurag gihapog kinaiya. Mao na ni ron. Maunay usas mga kanabitang kanang nakapaluya sa mga tao nga musugod untag tikang sa pagpangalagad. Unya di magyud mahitabo nga moingon tang ayaw og tan-aw tao, tan-aw sa Ginoo. Kay si Pablo miingon man siya sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Ingon si Pablo, sunod mo nako, ingon nga ako nagsunod kang Kristo. Si Jubilin Felix, amen, Pastor. Kung ang isa lang adunay Kristo, Pastor, lisod jud kaayo, Pastor. Kinahanglag taas og pailob. Aron naa kay taas kay pailob, pahari kano na imbalang espiritu. Tama daghang yung nabitiks ni Satanas tungod sa sipi. Pero bless kayo tano. Tungod pod sa cellphone nakakaton ta. Di ba? Tungod sa cellphone mga kaigsuonan kanang daghan ka itang nasayran na usab ta na bag-o ta munang bless kayo ta. Ayong gabi sa tanang na bless sa ato ang pagkiguban. Mura matud pa ni Nars Boyan, mura rapod na gadumot anak pastor kay mo palayo man hinuon ngano di ay pasayloon lang dayon ug tudloan ang kaugalingon pagpasaylo di ay pwede. Now ang ako ang gibuot ipasabot ato kana bitawng buhatan kag dautan bisag unsay imong buhaton nga maayo nga makatabang niya kumo kay naghari ni ang dautan dili gyapon na maayo. Unya mas lisod biya kana bitawng moingon ta nga wa kay nahimo nga dautan lisod pod kaayo nga mangayo kag pasaylo nga moingon kang pasaylo ako sa imong sala. Dili sad na mao. Si Prince Bindolo, salamat gid pastor sa pulong sa Dios nga imuhang giwali, nindot gyud kaayo pastor ug may Dios kay maautong makapailob ta. Okay.
Sige. Doon na pagyoy mga mensahe dire. Ako ning tagaag pagtagad. Si Marge Stone, good evening Pastor. Salamat kayo sa Ginoo kay mention ko ni Sister Dimple Scarstin. Dako pod ako pasalamat Pastor kay naka-join ko sa ilahang group. Wow, no, salamat sa Ginoo. Talaygon ang Dios. Si Junior B. Gabutan, Pastor, naigo man ko sa imuwali. Pasalamat sa Ginoo nga iya ko gibadlong. Sunod pod, ayaw pod tuguti nga igo ra gyapon ka. Kay wala ka anak mabag-o. Kung naigo ka karon nga maunay nakaigo, ayaw tuguti pagkaugma pagkasunod adlaw mao ra gyapong igo. Di na mao. Si Antonio Matugas, good PM Pastor, maayong gabi bless kayo ko Pastor, kay bisan init kaayo praise God. Unsa man daerong diha adlaw diri murag hamog naman. Init bitaron kaayo kagabi mga kaigsuonan. Kung wa ko mag-electric pan di gyud katulog. Magsige mig liso-liso. Nya mura mupinot ang amo ang ginhawa. Kung patuyo ko nag-electric pan, hagok lagi. Gina Kamahalan, tama gyud Pastor. Ipsigit ta og paminaw sa pulong sa Ginoo makabantay gyud ka. Kung unsa imuhang himuon, kami sa akong bana magkuyog gyud ming duha. Pagkanindota. Tinindota anak gyud. Si Pastor, kami po dili mi magkasundo sa ako ang mga sister. Kay mo chat lang man sila na ituyo. Mao ako na lang i-ignore. Kay ma-heart ko sa ilang mga sinultihan. Nasakit ipwala ko'y ikahatag. Kausa lang ka mo balibad, dautan na ka. May pitigyong ko ana. Muna nga, maluoy biya. Ako, may kong maluoy yun ko sa kanabitaw na asagawa sa nasod. Grabe biya ang inyong mga pag-antos. Mao bitaw nakakompose ko anang OFW. Kay makakita ko ba nga, kamo dili mo insaktong kaon, dili mo insaktong pahuway, dili kanang grabe ang inyong sakripisyo. Unya, grabe kadaghan ang inyong mga antusonon sama sa kamingaw, kanang sitwasyon sa klima sa panahon. Inyo nang giantos. Kay diri sa Pilipinas, kung init man ang Pilipinas, unsa kaha gyud ang gawas sa nasod. Unya, gawas pa ni ana lahi ang klima diha og sa ato ang nasod. Diri sa ato ang nasod, pwede kang makapailin-ilin kay daghang kahoy, daghang tubig. Una nga kami nga inyong mga igsuon nga nangalagad sa Dios, kanunay muna mong gidalas sa mga pag-ampo. Bisan kung naami sa biyahe, naami sa Pinoyanan o naata sa ato nga programa, kanunay mo nga naamos among mga pag-ampo. Nicanor, amin kaayo sa pulong sa Dios nga imong giwali. Pastor, salamat sa maong pulong Pastor. Himaya sa Ginoo Pastor, nakadungog ko. Nawala magkalit. Nindot maigo Pastor aron makamatngon. Okay. Salamat sa Ginoo. Okay, akong kantahon ang ingon si Rigedor Arebis. Amin Pastor, nindot kaayo ang imong giwali karon. Ugma okay, mag-uban-uban gyapon ta. Og laman ako ang gimonitor ang uban nato mga kauban ng mga pastor kay mag-live sila, ako aneng i-on air diri sa FM. Unang usahay di ko ka-live mga kaigsuonan kay kaganina sa mga kaganina nadugay kog sugod kay ako gyung gipa human ang mensahe sa usa sa mensahe sa alagad sa Ginoo nga gikan sa gihulngan si Pastor Kim Ryan Makasaol. Ako ang kantahon ang ginikanan. Awit makalangit nga ginikanan. Usa sa ato aning na himo mga kigsunan nga kanta diri sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Alang ni sa mga ginikanan sa pag-atiman o pagpadako sa atong tagsa-tagsa kabataan. Niining katapusang kapanahonan nga kasagaran cellphone ug email maoy hinungdan nganong ang mga kabataan sa unahan wa nay batasan. Munang mag-amping ta kitang mga Kristiyanon nga
magpabilin ang ato mga kabataan kabatanunan nga naay maayog pamatasan diha sa atong Pinoy-anan. Ikaw gini ka na, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw gini ka na, bata mo tudloi. Pero murag lubat pan akong ako ang battery sa akong gitara. Pasulod lang usa ko og kanta mga kaigsunan, ay kung maapas pag-charge ako ang battery sa gitara, ako ning kantahog balik ha. Okay. Ako ning pasudlan usag kanta Igabalos. Kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso, wa mahuti ko so, tunok ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok, kay nakaginoo ang igabalos ko, mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Gikan ni Sheila Mi, matut pa salamat sa mga pag-ampo, Pastor. Ginaapil pod kanamo sa among mga pag-ampo. Dalaygon ang Dios nga maoy nagtuban. Wow, salamat sa Ginoo. Si Prince Bindulo, Pastor, antos ka panamilit akong request sa maning Pastor nga kanta Walay Rason. Salamat. Okay. Koning andamon. Pero doon na to'y mga request, wala na ako mapatugal. Walay rason, diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Minaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Si Jocelyn Oliger, Pastor, nagdamgo ko ba na nakakita kog ahas na mingsulod sa kubo o niya pagawas nako, ako siya gisundan og tan-aw, mura man siya minglupad paikot-ikot sa puno nga lubi o niya pag-abot sa tumoy, mura naman siya dragon ning kalit og buga og apoy usa ka habot ipasabot. Ako arang iklaro usahay kining damgo na ay mga damgo ang hinungdan dili aron paghatod og mensahe sa umalabot, kundili dunay mga damgo nga nahitabo sa imong kinabuhi tungod sa sitwasyon nga kanunay nimong makit-an. Okay, nakakita kag salida o nakadungog kag mga istorya, mao na nga ang imuhang kalag, ang imuhang kaugalingon
kana bitawng muraog nakalitan bisan sa imuhang pagkatulog murag mauna hinuoy mahisgutan. So naay mga sitwasyon nga inana naapoy mga damgo nga nagdepende sa sitwasyon sa imong pagkatulog o pahigda. Pero naay mga damgo mga kaigsuonan nga kung magbalik-balik na ni sa imuhang pagkatulog dunay mensahe nga buot ipasabot nga ngay nimong mapangandaman. Kung maghisgot gani og ahas doon na say mga pulong nga dili nimo angay kumpiyansahan, mga pulog mga mensahe nga ikaw limbungan, ikaw kanang ilaron lamang dili ka angay mabalaka kun kanunay kang mainampuon. Ang akong pagdasig nimo sa imo mga damgo o sa imong damgo nga imong gi-share kana dinhi sa atong programa, ayaw wad-a ang pagsalig sa Ginoo ug ipadayon ang pag-ampo sa Ginoo. Kay bisag unsa pa na nga klase nga damgo nga imong makit-an, dili ka pasagdan sa atong Dios nga kilagaran. Si Jerwel Limpahan Badoy, maayong gabi Pastor Gideon, I miss you. God bless you more. Maayong gabi Pastor Jerwel, basi makita-kita ta inig ka Thanksgiving sa or first anniversary sa atong Shine FM 95.3 diha sa Balok, Santo Niño. Silin Sumaoy, to God be the glory. Thanks for the awesome words of God. Thank you Pastor nga naa ka always galive, watching from Medina, Saudi Arabia. Si Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon, karon pa ko ka-open Pastor dalaygon ang Dios. Bless you Pastor. Maduna Nicor, Pastor akong gipaampo akong igsuon nga naa sa Kuwait, naminaw siya karon. Pastor salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo magauban sa imong igsuon. Kung magpanalangin, magkahatag may kusog kadasig o ang amo mahimong maayo. Si Jeanbert Love, Pastor request out ko kanta susi ka sa kinabuhi ko. Si Jocelyn Oligar, yes po Pastor, daghang salamat sa pagtubag. Atong oras alas 10 na sa kagabion. Doon na mga request nga dili nako mapatukar tungod kay gikinahanglan na pod nga mo pahulay gyud ta. Oras sa pagpahulay kinahanglan mo pahulay gyud ta. Unya sa di pa ko manamilit mo adto sa tas mga pagampo uban sa ato ang mga kaigsunan nga namati sa ato ang FM station 101.3. Ato tas mga pagampo mga kaigsunan, pagampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo sa mga pulong nga amo karong nadunggan, among nasayran. Kung unsaon namo pag-alagad kanimo, kung unsay angay namong matkunan, kung unsay angay namong buhaton, kung unsay angay namo nga tipigan amahan. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig, ug imo kaming gitudloan aron kami makamatngon, makabantay sa angay namong buhaton. Padayon ka o Dios nga pahinumdom kanamo sa mga pulo nga among nakatunan nga kini dili lamang kutob sa amo ang madunggan kundi amo usab kining makitaan sa among matag kinabuhi diha sa among Pinoy-anan. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga ang imong mga pulong dili gyud namo kalimtan og hinuon amo kining tipigan ug amo ning ikinabuhi itudlo usab namo sa among mga kabataan. Padayon ka namong ipasalamatan diin magpadayon ka o Dios nga nagatubag sa among mga pagampo, mga hangyo, ilabi na sa among mga kaigsuonan nga naa karon sa gawas sa nasod. Padayon mo silang tipigan, ubanan, proteksyonan bisan pa sa ilang pagpanarbaho. Salamat o Dios nga ang ilang amo mahimong maayo tungod kay mabati Manila nga nag-uban kanila ang Ginoo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga padayon ka magapanalangin bisan pa sa among mga kaigsuonan nga nas kawaladon. Padayon ka magatagbo bisan pa sa among mga kaigsuonan nga naas mga kaluyahon. Padayon ka magadasig manaaman sa ginapo sa balatian ug uban pa. Padayon ka magahatag Ginoo kagawasan ug labaw sa tanan. Salamat o Dios nga padayon mo kaming lig-unon ug dasigon sa pagpangalagad kanimo hangtod sa pag-abot sa among Ginoo. Amahan Dios nga makagagahom,
Amo na usab nga itugyan diha kanimo ang among kinabuhi sa among pagpamahulay, pagpangatulog uban ni kaming tanan. I declare blessing right now sa matag usa sa kinabuhi nga mingdangop kanimo ug sa matag Pinoy-anan diin maghari ang kalipay kalinaw ug ang pakigdait kanunay magpatigbabaw. Salamat o Dios kapadayon kang nagpanalangin ka namong tanan. Bisan pa sa mga buluhaton nga among nahuman ug sa angay pa namong buhaton sa among pagpuyo sa kalibutan. I declare blessing upon blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Kinunyog soon Pastor Gideon manamilit na sa ato nga programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, maghahalay. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ito yan ang tanan, lihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad ng tanan, itugyan ng tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station.